Kani guys, mo din ang kalisangan sa una, pero karon nakamabuan ako sa ahang kuan kanang nay. Naanda ka siguro pud ko. So grabe ka hadlok agba, grabe na ko ah. Hi guys, salamat sa Ginoo kay ning bukad-bukad na adlaw sa arang dali ko guys kay aron mamaning ahang mga nilabahan kay gikan pa ko sa Alicia. So karon pa ko nakakasang labanon ja. Salamat sa Ginoo guys. Bisan warang gusto ka kajogbawd. Abot darig talsik. Grabe ka nang bangis ron sa habagat guys. Pero pasalamat ko sa Ginoo kay ning init na. Hi guys. Karon day guys, magluto may wagtak sa manok. Anja, wagtak pud sa baboy nga sali na maganin ng buntag, harang giinit. Ani guys, anong gitimplahan? Anja, ahad din sa pa singan ni hot doning sabaw karong lami. Nada ni ag tanang panakot anang isagol. Diyan guys, naglaba day ko ganina. So, harang isagway. Madugan ka ning medyo ni init na. Panahon, so nagdelikit so maglaba. Diyan, kanang pasensya na mo sa saba naglilagobo. Kanang na ay arang ka kusog ka jogbawd kay aning kanang doon kanang na bagat na. Diyan kanang na ay makakali kanang hadlok paminawon guys udi ka anad kay naglagubo agwalid unja kanang nay maabot dari agkuan marag shower maabot dari ag kanang naghapak sa dagat mubanda na sa among siwol sumusud ang tubig dari pero kanang pasalamatan po ko kay kuan guys kanang na ay init-init na ron pila ka adlaw sige uwan so mani nakalabak ko inja arang kamingaw na dari guys kamingaw kaso dari kay kami na naman tulong MA ako si Roy ay nahinoy kuan nahiyon mi nagpuzo dari kay na may nangabang. So, lahi radod sa unang napadari ang sa kamanghod kay nas malo bibumi karon kanang kami na laman dya kanang nagpa kuan ko kanang sige nagpahumok dagos bagtak sa manok saliat po kog sagbay mo ni kinabuhi dari guys. Diya ka nang arang ka busy na ko kay ako ran diya ka nang mang ugma init biddings na payahang atimanon og kuan kanang kuan kay na malagi nangabang diya kode guys kanang sa ganahan day po daris kanang amo na mga bang transient or kanang room for rent kanang kwarto ra na ami bakante guys nami bakante ja dati mga estudyante kuan kanang na ay imiyawan ako guys kay kanang naanad ko nga nadari sila si Yasi so karon kay kami naman laman mingaw na anja busy na po ko kay sa una kay si Maloy magkanang dengag maglutog sa daan diya karon pero kami naman hinungkod guys sa among sudan kami maray mga sa mga lutuon kay
kami ng tulong Roy. Diyan ka nang na ay mga iro. Pero guys, okay ra kay nga rin dyan kinabuhi. Kaya di man dyan ta kanunay nga kanunay bibo. Amping mo kay naarabay kuan. Init lagi ron po sa stadar, bagsak na paninguan. Nay bagjo, nay low pressure niya. Di sabay po si daghabagat, ang sabaa ka sa dagat. Para sa mga denggan, lisod ng vlog dari guys kay kanang arang ka sa baag dagat. Ang nilagubo. Diya ka nang may, di ka maanad, di ka anad, malisang ka sa una ako. Kay isang last year dirhin naman mi malisang ko sa una guys sa kanang nilagapak sa ko andi ko katog, pero karon nakakuan ako kanang nanad-anad na, pero kanang sa makuratan ko kuratan ko na sa kanang nay lagapak lagi sa bawod kaya arang kadagko kasagba dari nilagubo lagi hinja. Konsisa guys, nilaguburas dya basta kay high tide. Pero low tide, ikadyo ni mga kuan, madenggan ag lagapak sa bawod. Diya mo niya, amang labunin kay malagi ito gikanon ko Galicia. Gikanon ko dito sa amang siya na ko so mali natibo ag amang kanang labunin. Diya og mainit gani maglaban na po ko sa among bedsheet kay naman mi kanang nangabang naris ilawom dya nangadjog bedsheet so kinahanglan ang ana mo og laba inag kanang kuan kanang inag kuan sa bedsheet inag ilisda na hawa kay nalagi mga jo sa transient ra po na guys kanang mo kuan mi mo entertain mi sa kanang mga papalit og bedsheet, palit og punda, pero ag monthly bahala na sila hanggang na mag-akpay maglaba sa ilang kuan kanang mga habol kanang bedsheet sa transient trader obligado mi nga kuan guys atiman sa mga nangabang nga ng transient ra pero monthly siyempre sila ay kasi tapos silang mga kuan sa transient ra may maging anana nga kami magatiman sa ilang mga kuan dya limpyo o ag basura may pinakalisid ang basura. Hi guys, yan ang gamong kuan sa bagtak sa manok. Bagtak sa baboy. Bagtak sa baboy, bagtak sa manok. So, ano na mo kaninang buntag guys? Namang gi-init. Tarang mo kumupod. Amang so, aron puro bagtak. Kay, mga niya mga stock sa amang ref. Diya, karang na kanigi sa baon ni. Nay bining bakag sabon diya kanana ay si may magadi man kaso gananog sinabaw man nga nagadubo ko kanang til sa manok kay ginamit sa til sa manok tagaha guys igong palabidaan ni kanang usara kani ahang sedaan usara ka tiil okay na ni na tiil sa manok og dapay do kahiwa nga tiil pud sa baboy. Makasabot tadi guys kaya ang naghanap ka langaw. Bangan sa nga ning buwan na July ting langaw man siya daghaglangaw guys. Kami naman tang tulo dari mga unja. Si Roy pa di pod ka nang kaadyo mo kuan kamera ka kinanan. So mingo na mi say mi naligo na. Wala na kagkaan kay aranan katasa. O, ano yung naturong. Tasan ko panglaba. Ginaroy!
Layo ra ko ano yung kamera. Hmm? Layo ra ko sa imong kamera. Ay, ano ba? Bagtak sa manok, bagtak sa baboy. Kinsa din ni si Ate? Dagang pangutana. Ako, saan nagtrabaho sa una? Ano po ma? Right now? Palain? Mura na. Ang Las Piñas. Hmm? Las Piñas. Yes, kung nagtrabaho lang sa siguro na. Masaya ang lagi. Alright. Hindi ko naging hungan ka. Bakit? Kurang gibarato kay insud kay ta wa tay lain income. Hmm? Kung gibarato sa kay lisod kita ko tay lain income wa sa lisod ka ano. Ito lang mahalo o. Ko apa? Hindi na siya magyapon ta kay buha man silang kinana. Diba? Para katil. Para paat kang gusinto sa kurente dahil na. Pagpap. Hindi nga siya. Kita na natin magluto, nag-digital. Imagine na, ako nagkaon silang kaan. Ang taps ko, nawa ko na yung lababo. What we done? Tudzong ramo nga dyan yung batang nga dyan yung bago rin. Rata sumintil eh. Hmm? Hmm? Rocky Mountain. Ano naman yung video? Hmm? Ano na? Ano?
Lain. Naknya. Bahan na ako mukbang ron. Pati ka niya, ang gusto ka ikaw na. Wala makita na na. Ako naman. Grado ka. Hmm? Grado ka. May nga na. Nagudot. Ito na. Ato sa utbang bin. Sandali. Sandali. Ito ka ba? Diya guys, ihatagan ni Migrasya ron. Ihatagan mi dari o ka ng kuan ni Biti. Nang ka nga hinog. Yaman ni nga himay-himadyan karon. Thank you, Biti. Thank you natin. Nang ka. Yara guys. From ano nang... Hi guys, tuloy sa mga kapadas na daot sa kuan sa Abagat. Kaluoy dito sa magkakaandaan ni. Guys, mali guys ang bangis sa Abagat. Uy! Dito sa taas sa kapo.